Jesus is alive today. Jesus is alive today. Jesus is alive, very much alive. Jesus is alive today. Jesus is alive today. Jesus, let's declare it today. Let's declare Jesus is alive. Jesus is alive, very much alive. Jesus is alive today. Hallelujah. Jesus is alive Do you today. believe Jesus is alive? Yes. Jesus is alive. Our problems is because we do not have life. Ang atong problema kay tungod wala kitay kinabuhi. So if you want life, So kung gusto kita og kinabuhi, then you come to the Prince of Life. og maod jud ka na ang pamaagi nga moduol gay kita kay Ginoong Hesukristo nga mao ang hari. Read again. Hari sa Verse kinabuhi. 15. He decided to give his life to you. Siya nag-decide gayon nga sa iyang kinabuhi alang kanato, alang sa katawhan. Because God loves you. They are looking for life. So sila nagalantaw usab og kinabuhi. They're looking for life in the birthday party. Sa nagdatanaw sila sa kinabuhi, sa pinaagi sa pag-birthday. The children are looking for life So ang on the television. So ang mga bata nagatanaw sa og kinabuhi pinaagi sa pagtan-aw TV. They are thinking Superman has got life. Og sila nagahuna-huna usab nga ang Superman makahatag og kinabuhi kuno. But he does not have life. Pero wala ka na kinabuhi. So why are you careless and allowing your children to So watch nganong this? ato man gayong tugutan ang atong mga anak sa paglantaw ni ana. You know the story of Noah. So ato ba na hibaw ba kamo nga unsay history ni Noah? The whole world drowned. So ang tibuok gayud nga katawhan nga nasod na nalunod. Let me ask you a question. So aduna ko yung mga pangutana kaninyo. Do you think there were babies who were also drowned? So nagunauna ba mo nga aduna upoy usa ka bata nga malunod? You think they were young children? Yes. Yes, they were also drowned. Yes. So children can also go to hell. So ang usa pod naapoy usa nga kabata nga malunod og naaduna poy bata nga madung sa impyerno. At the time Jesus was resurrected in Jerusalem, Og kanang taknaa nga si Ginoong Hesukristo na banhaw gayon na. were there children in the Philippines? Og sa diha pod usab dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. Yes, there were children in the Philippines. And they died without Christ. Og aduna po usab na nga matay nga mga bata dinhi sa Pilipinas nga wala kanila si Ginoong Hesukristo. And they went to hell. Og sila madung gayod sa impyerno. So today, how can we say God will not send So karon our sa children to hell? nga si Ginoo ang Ginoo wala magpasa dinhi sa tua. If you give your child your phone and they watch those cartoons, they will go to hell. Og kana og gintahay atong ihatag tagan ang atong mga anak og pagpatanaw sa mga cartoons, sa mga superhero, mao kanay hinungdan nga maka-impyerno kanila. Because that superhero has replaced Jesus. Kay kana nga mga superhero maoy kumbaga nagabutang nga sila kuno nga sila Jesus. So we need to educate our children about So ato Jesus. gayong pagamatngunan nga pagadisiplinahon ang atong mga anak. Don't educate children about Batman So dili or kay nato Superman. pagatudloan ang atong mga anak nga pinaagi sa mga superheroes, Batman. We're going to prepare to give our offering. Whenever we come to God's presence, we bring something to Him. Kung kita magwana gayud kay ang Ginoo
magahatag ay kini kanato og mga butang nga langit nun. So when we bring our offering, then God will bless us. Kung kita magahatag gayud, ang Ginoo sab magahatag kanato. We can read one scripture. Aduna kitay basahon sa kasulatan. And let us open our Bibles to Deuteronomy chapter 8 and verse 18. Deuteronomy 8 verse 18. Please. Deuteronomio Yes. chapter kapitulo 8 versikulo 18. 18. Yeah. Apan hinumdumi si Jehova nga kanimo sa gahom sa pagbaton sa mga bahandi aron malig-on niya ang iyang tugon nga gipanumpa niya sa imong mga amahan ingon niining adlaw. So it says we must remember God is the one who gives us power. Kini nagpahinumdum kanato nga ang Ginoo magahatag gayud kanato pud og gahom. God can connect your life to something that can give you wealth. Ang Ginoo magakonekta sa atong kinabuhi nga mga buhat kita sa maayo sab. Do you know that God blesses you with people that are around you? Nahibaw ba kamo nga ang Ginoo nagahatag nato pinaagi sa mga tao nga niya sa atong palibot? God can easily connect you with somebody who has what you need. Ang Ginoo nagahatag gayud kanato kung unsa gayud ang atong gikinahanglan sa matag adlaw. God can connect you to the governor of Bohol. Naghatag siya sa mga sa gobyerno dinhi sa Bohol, So nagagiya. if he decides to bless you. Og naka mo desisyon nga mohatag kanato. I remember with me, I only had small money, maybe about 100 pesos. Nakahinumdum ako sa akong kaugalingon nga wala jud ko'y bisag 100. And I decided I want to go to university. Og ako ni decision nga moadto ko sa usa ka sa university usa ka kolehiyo. So my friend said to me, why you want to give the money? Just keep it for yourself. Og ang akong amigo nagaingon nga nganong ihatag mo nimo importa itagui ka na sa imong kaugalingon. You earned that money. Imuha ka ng kinitaan. It was my first job. Mao kini ang akong una nga pagtrabaho. And then I got that 100 peso. Og nakakuha ko og 100 lang. It's your money. You keep the money. It's yours. Og siya mingon nga imuha ng kwarta tagui ka na, imuha na. Then I realized 100 peso cannot get me to university. Og nahuna-huna nako nga ang 100 dili gayud magamit nako ato sa college lang. So I want to go to university. I know God can get me to university. Og nahibaw ako nga ang Ginoo magdala gyud kanako adto sa kolehiyo. So they said you can use the money maybe for Jollibee. You can get some food. Og nagingon siya nga ang kwarta magamit nimo sa adto pagkaon lamang. But after I eat the food, then it's finished. Og iya kining gipalit na mawala nahurot ra ko nawala. So Nawala lang. I'm glad that God gave me wisdom by His Holy Spirit. Og ang Ginoo nagagiya sa nga naghatag og wisdom sa pinagi sa balaang espiritu. I said, that 100 peso can't do anything. Let me just give it to the Lord. Og akong giingnan nga ang 100 pesos dili maka adto nako sa langit, mihatag aw ihatag sa
sa langit ihatag jud kini kana ko dinhi sa Ginoo para sa Ginoo. And the end of the story, after I gave the money, I got a scholarship to go to university in the United Kingdom. Sa paghuman ako hatag sa kwarta para sa Ginoo na itabo nakaadto ko sa ka kolehiyo sa United Kingdom. God just opened the doors. Ang Ginoo nagaabli gayud sa pultahan. I knew somebody who knew somebody, and they said, we know that there are some scholarships, and they were talking, and the news came to me. Ang uban nagaingon nga na adunay uban nga nakahibaw, ang uban sab nakahibaw, pero siya nga nakahibaw para lang gyud para sa Ginoo mas unahon jud niya. So God will connect you to the right person. Ang Ginoo magakonik sa mga tao sa mga sakto nga tao nga motabang diha kanimo. God gave you eyes to see. He gave you a mind. Ang Ginoo magagiya sa imong mga tawo, imong panghunahuna sa sakto gayon. You don't even count your heart. Your heart is beating now. God is making your heart. Ang Ginoo magapamuha usab sa atong matagusa sa kasing-kasing. So God can also give you what you need. Ug ang Ginoo maghatag gayud kanato bisan unsa nga atong You believe kinahanglan. it? You believe God can give what you need? Yes. Yes. So that is why we have an opportunity to give to the Lord. Mao kini doon na sa kitay oportunidad nga makahatag para sa Ginoo. And what it will do, it will be used to spread the gospel in Tagbilaran. Ug mao sa kini atong gibuhat nga ipasangyaw nato ang pulong sa Ginoo dinhi sa Tagbilaran. Cast your burden unto Jesus, for He cares for you. Cast your burden unto Jesus, for He cares for you. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher, higher, higher. Let's lift Him higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus higher, lower, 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 lower. Stamp him, stamp Satan, lower, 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 lower. Stamp Satan, lower, higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Cast your burden unto Jesus, for He cares for you. Cast your burden unto Jesus, for He cares for you. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Let's lift Him high. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Now wider, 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 wider. Spread the gospel wider. We spread the gospel wider, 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 wider. Spread the gospel wider. Hallelujah. Cast your burden unto Jesus, for He cares for you. Hallelujah. Jesus, we thank you. We worship you, Lord Jesus, in this place. We thank you for your presence. We thank you for your Holy Spirit. Jesus, your name be lifted up.
up in this place, O Lord. For you said in your word that when 2 or 3 gathered in your name, Jesus, you will be in the midst. You are in the midst. We acknowledge you, O Jesus, in our midst, O Lord. Move your Holy Spirit. Move freely, O God. Touch our hearts. Open our hearts to you, O God. Open our minds to you, O Lord. We want to receive from you, Lord. We want to glorify your name. Sing again, Jesus. Jesus, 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 your name is as ointment poured forth. Your name is as ointment poured forth. Your name is as ointment poured forth. Jesus, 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 your name is as ointment poured forth. Your name is as ointment poured forth. Oh, Heavenly Father, we praise you, O Lord, and we worship you through our offering, O Lord. Lord, multiply this for your kingdom, and also multiply the amount they have given, O Lord, also in their lives, because they have acknowledged you first in the fruit of their labor. So Lord, I pray that you bless them who give, and bless the people who will come in the future, O Lord. Yes. And I believe, Lord, that your name will be glorified evermore. Yes. In Jesus' name, amen. Amen. Put it there. Then you can put the lid. And just put it on the side. Hallelujah. Praise the Lord. Everyone have your seat. We are going to share a little bit from Acts. So have you got your Bible? Let us open to Acts chapter 3. And what we will do is we will have some readers, so volunteer to read Acts chapter 3. Karon si Pedro ug si Juan nagkuyog pagsaka sa templo sa takna sa pagampo nga mao ang ikasiyam katakna. Ug didto gidala ang usa ka tawo nga piang sukad pa sa tiyan sa iyang inahan nga gibutang nila sa matag adlaw sa pultahan sa templo nga ginganlang matahom aron nga magpakilimos kanila nga nanulod sa templo. Siya sa nakatan-aw kang Pedro o kang Juan nga sumusulod sa templo, nagpakiluoy kanila nga limsan siya. Og si Pedro nga inubanan ni Juan sa ilang gitutukan siya miingon, "Tan-awa kami." Og siya naminaw kanila nga nagahulat nga adunay pagadawaton gikan kanila. Apan si Pedro miingon,
Wala ako'y salapi, bisan bulawan, apan ang ania kanako, igahatag ko kanimo. Sa ngalan ni Kristo nga Nazaretnon, tumindog ka og lumakaw. Ang iyang gikuptan siya sa kamot nga nituo, og gipatindog siya og gilayon, nabaskog ang iyang mga tiil og ang mga buol-buol. Og sa nakaugpo siya mitindog og milakaw, og misulod siya uban kanila sa templo nga nagalakaw og nagalukso-lukso og nagadaig sa Dios. Og ang tibuok nga katawhan nakakita kaniya nga nagalakaw og nagadaig sa Dios. Og naila nila nga siya mao kadtong nagalingkod sa pagpakilimos sa pultahan nga matahom sa templo, og nahibulong og nahingangha sila tungod sa nahitabo kaniya. Og sa iyang gihawiran si Pedro og si Juan, ang tibuok nga lungsod sa dakong kahibulong mingdugok kanila sa agianan nga ginganlan kang Solomon. Og sa nakita ni Pedro kini, mitubag siya sa katawhan, mga taga-Israel nga nung nang hibulong kamo niining taw, kun nganong gitutukan ninyo kami, ingon nga daw tungod sa among gahom, kun pagka Diyos nun gipalakaw namo siya, ang Diyos ni Abraham og ni Isaac og ni Jacob, ang Diyos sa atong mga ginikanan, naghimaya sa iyang ulipon nga si Jesus, nga inyong gitugyan o giayran sa atubangan ni Pilato, sa gituyo niya nga pagabuhian siya, apan ginaayran ninyo ang balaan og matarong, o gipangayo ninyo nga igahatag kaninyo ang usa ka mamumuno, o gipatay ninyo ang magbubuhat sa kinabuhi. Ang gibanhaw sa Dios sa mga minatay, nga niining mga saksi kami, og tungod sa pagtuo sa iyang ngalan, ang iyang ngalan mao ang nagpabaskog niining taw, ang nakita og hingilhan ninyo. Sa paggamatuod, ang pagtuo nga pinaagi kaniya, naghatag niining taw sa hingpit nga kaayuhan sa atubangan ninyong tanan. O karon mga igsoon, hingbaluan ko nga kadto inyong gibuhat sa walay pagpanghibalo, ingon usab sa gibuhat sa inyong mga punuan. Apan ang mga butang nga gipahayag nga daan sa Dios pinaagi sa baba sa tanang mga manalagna, iyang gituman nga ang iyang Kristo magaantos. Busa managhinulsol kamo og managbalik kamo aron pagapalaon ang inyong mga sala, kaysa ingon ni ana moabot ang mga panahon sa kahamungaya gikan sa atubangan sa Ginoo, og nga igapadala niya si Kristo nga iyang gitudlo alang kaninyo, nga mao si Hesus nga kinahanglan pagadawaton sa langit hangtod sa pagpahiuli sa tanang mga butang, nga gisulti sa Dios pinaagi sa baba sa iyang balaang mga manalagna sukad pa sa sinugdan. Si Moises sa pagkamatuod nagingon, usa ka manalagna nga sama kanako pagabangunon sa inyong Ginoong Dios sa taliwala sa inyong mga igsoon. Kaniya magapatalinghob kamo sa tanang mga butang nga iyang igasulti kaninyo. Og nahitabo nga ang tanang kalag nga dili magpatalinghog ni adtong manalagna pagapuhuon gayod siya gikan sa kinataliwad-an sa katawhan, og sa pagkamatuod ang tanang mga manalagna gikan kang Samuel og kanila nga mingsunod sa kapid-an nga mingsulti nagtagna sila usab mahitungod niining mga adlaw. Kamu mao ang mga anak sa mga manalagna og sa tugon nga gibuhat sa Dios sa atong mga ginikanan, nga nagaingon kang Abraham, og diha sa imong kaliwat pagapanalangin ang tanang mga kabanayan sa yuta. Kaninyo gayud una ang Dios sa gibanhaw niya ang iyang ulipon nga si Hesus, iyang gisugo aron kamo pagapanalanginan niya sa pagpabulag sa tagsa-tagsa kaninyo gikan sa iyang mga kadautan. Praise the Lord. So, you translate a little bit, maybe. Okay.
So verse 26, unto you first God, having raised up his son Jesus, sent him to bless you. Sa versikulo 26, 26, yes. ang Ginoo kaninyo gayud una ang Dios sa gibanhaw niya ang iyang ulipon nga si Hesus iyang gisugo aron kamo pagapanalangina niya sa pagpabulag sa tagsa-tagsa kaninyo gikan sa iyang mga kadautan. So God has made one way that we can be saved. Ang Ginoo nagabuhat gayud og usa lang kaagianan aron kita maluwas. And that is through Jesus Christ. Og pinaagi kana ni Ginoong Hesukristo. But where was Jesus born? Do you know? Og kanos disaman si nakahibaw si Hesukristo nga nataw. Was he born in the Philippines? Tao ba siya sa Pilipinas? Jesus was born in one country. Yes, Jesus na tao lamang sa usa ka nasod. in Bethlehem, which is near Jerusalem. Correct. Yes, sa Jerusalem or sa Bethlehem. So God chose one place in this whole world for Jesus. Ang Ginoo nagpili lamang usa ka lugar dinhi sa kalibutan. And that's why it says God sent Jesus to you first. Og It mao says kan- unto you first. Og mao kana ang Ginoo nagpadala ni Ginoong Kristo diri kanato. That's why it says in verse 26, he's talking to people in Jerusalem. He's saying, God sent Jesus to you first in the whole world. Mao kana ang Ginoo nagapadala gayud ni Ginoong Hesukristo diri kanato sa matag usa para sa matag usa. To do what? Unsa man para unsa may buhaton. So, when Jesus comes, he blesses you by turning you away from your sins. Mao kana si Ginoong Hesukristo gipadala kay aron wala gayud ang tanang sala dinhi. When you meet Jesus, he will take away your sins. Og madawat na nato si Ginoong Hesukristo mawala gayud ang tanang sala diri kanato. Because sin makes us an enemy with God. Tungod ang sala mao'y nagahatag sa kontra kana sa Ginoo. So the only way we can be blessed by God is if he takes away our sins. Ug mao kana ang gasa sa Ginoo nga aron mawala ang tanang sala diri kanato. So Jesus was sent to preach a message of repentance. Si Ginoong Hesukristo gipadala para kita magpasaylo og magrepent sa ato ang mga kasalanan. Wherever we preach, we tell people they must repent. Kung kita magasangyaw gayud sa pulong sa Ginoo aron sila magrepent, hinulsol sa mga sala. What does repent mean? Hinulsol sa Repent means that we paghinulsol. decide to leave our sins behind. Pagdesisyon sa mga sala nga salikway jud kanato ang tanan mga sala. So Jesus teaches us to leave our sin, Si Ginoong Kristo nagatudlo gayod aron pagatalikdan og isalikway gayod ang mga sala diri but kanato. he also gives us power to leave our sin. Nagahatag usab kini gahom aron pagsalikway gayod sa mga sala diri kanato. Because many people say, I cannot stop my sin. Ang ubang mga tao nagaingon nga dili gayud ako makahunong sa akong mga gibuhaton bisag mga sala. But Christ gives power to stop
the sin. Apan si Ginoong Kristo gayud pinaagi sa iyang pangalan maoy magapahunong sa atong mga sala. So if you cannot stop your sin, don't worry. Jesus can turn you back away from your sins. Og dili kita makapahawa sa atong mga buhat nga mga sala, si Ginoong Kristo lamang gayud ang makapahawa niini. The last verse says how he blesses you, to bless you in turning away every one of you from his iniquity. That's verse 26 at the end. Sa bersikulo 26, kaninyo gayud una ang Dios sa gibanhaw niya ang iyang ulipon nga si Jesus iyang gisugo aron kamo pagapanalanginan niya sa pagpabulag sa tagsa-tagsa kaninyo gikan sa iyang mga kadautan. So begin where it says alang and carry on. Alang. Yeah. Ania up Sa Aaron. aron kamo panalanginan niya Yeah. sa pagpabulag sa tagsa-tagsa kaninyo gikan sa iyang mga kadautan. So he turns you away from your sins. Si Ginoong Kristo tuyok kanato sa gikan sa mga sala. That means that he changes your heart. Og mao kana mausad na ay kausaban sa atong kasing-kasing. So this is a summary of our mission. Og mao kini ang pag-summarize sa iyang mission. Why are we here? Og mao As a ana church. kita as usa ka simbahan. We are here to release the power of Jesus. Aniya kita aron ipakatag ang gahom ni Ginoong Hesukristo. To release the power of Jesus to change the heart. Ipakatag ang gahom ni Ginoong Hesukristo para mausab ang matagusa sa kasing-kasing sa matagusa. And that's why we preach. Because we want people to receive the power of Jesus. Ug mao kana ato gayud isangyaw ang pulong ni Ginoong Kristo aron kita makadawat sa iyang gahom. The problem is today there is many false teachers. Ang problema karon sa mga adlaw adunay mga sayop nga mga magtutudlo. They have a different message of the gospel. Adunay nagkalain-lain nga mensahe nga gikan sa pulong sa Ginoo. They are saying that we must worship Mary. Nagasulti sila nga magdaig magampo kita ni Maria. I was passing the shrine, and inside there's a doll of Santa Niño. Ang uban nagatudlo nga adunay Santo Niño nga ilahang giampuan. Now this says that Jesus gives you power over your sins. Apan si Jesus lamang ang adunay gahom nga makapawala sa atong mga sala. But that doll of Santa Niño does not have power to free you from sins. Apan kanang Santo Niño nga ilang gingon wala gayud kanay gahom nga makapakuha sa atong sala. I remember we had a big meeting with Catholic defenders. Ug mao kato ang nahitabo kanamo sa mga CFD Catholic Faith Defenders, And they were preaching for idols, dos Dios. nagatudlo gayud sila nga adunay mga Diyos sa mga ila gayud gi-insist ang mga rebolto. But we were saying that is not the truth, that is a lie. Ug amo sila ang gingnan nga dili ka na mo'y tinuod, usa ka na kabakak. And afterwards, what did they do? Because they were happy that they defeated us. Og sila nalipay kuno sila kay na pildi kuno kami sa usa ka debate ka debate. Because
They were talking about idols and Dios, and everybody was clapping, everyone was cheering for that. Ang kadaghanan gayud sa mga naminaw na lipay sila kay daog kuno sila sa pagtudlo nga ang Dios gayud mao ilang giampuan. So at the end they declared that they have won the debate. Og ang na-declare sila nga ang usa sila ra jud ang nakadaog kuno. But they were not using the Bible for their debate. Apan wala sila magamit nga pinaagi jud sa Biblia. Because everybody here follows Dios. So everybody is on their side. Tungod ang kadaghanan gayud sa naminaw nagsunod sila sa Dios lamang. But after the debate, Og paghuman sa debate, what were they doing? They decided to have a party. And they were all drinking alcohol. Paghuman gayud sa debate, ang mga nagadebate sa mga CFD Catholic nagainom-inom ra gihapon, wala gihapoy hatag bili ang pagtulunan sa Ginoong Dios, wala gayud sila pagdawat niini. So their idol, the Dios, it didn't help them. They are still drunkards. Wala gayud makatabang nila ang Dios nga ilang giampuan tungod kay ana gyapon nila ang pagkapalahubog. They're still drunkards because that is not Jesus. Kay tungod anang ribulto dili gayud mao ang si Ginoong Hesukristo, mao wala gayud mawala kanila ang mga bisyo. When you come to the true Jesus, then He will take away your sins. Kung magaduol kita ni Ginoong Hesukristo, mawala gayud kana tanang mga sala nga aniya kanato. I remember one time I visited a Roman Catholic church. Aduna ako'y nabisita usa ka simbahan sa Katoliko nga simbahan. And there was some food there. Og adunay mga pagkaon nga akong nakita diha. And everyone was happy because the priest was also there. Og ang kadaghanan nangalipay kay anaa usab ang pari. But I was scratching my head. I was looking at the priest. Og nagtan-aw ako sa usa ka pari og because he sat on a chair and he had a glass of wine and he was drinking the wine. Og nakita nako dito sa lamisa nga nakigtagay usab na inom usab sa alcohol sa. Then he went outside and I was looking. He went outside. Og nigawas siya og nitan-aw sa gawas. Then he took out a cigarette. Dito usab siya sa gawas na nigarilyo usab ang usa ka pari ni gawas. Outside. But this is a holy man. Og siya gituhan sa mga tao nga usa ka holy unta siya nga pagkatao. No, it's not a holy man because But ang Ginoo dili gayud siya holy. Jesus did not take away his sins. Tungod kay wala gayud mawala ang mga sala nga iyang ginandan. Because he has not found Jesus. Tungod kay wala niya makita mahibawi nga si Ginoong Hesukristo lamang. People are saying, but I think the priest has got Jesus. No, the priest has not got Jesus. Ang mga tao gayud nagatuo nga ang usa ka pari nakahituo kaybaw sila ni Ginoong Hesukristo. So there are many false Jesuses. Mao gayud adunay daghang mga sayop nga mga Jesus nga gituuhan. There are people, he wears a cross like this on his neck, and he says, "Yes, I have Jesus." Kadaghanan sa mga tao Because I have a nagapintas og cross. cross nga gituan lang nga naa sila na nila ni Jesus kay aduna siya gikwintas nga cross. Or maybe you have a photograph of Jesus. Have you got a photograph of Jesus? Mga larawan, mga Has anybody got a photo? You've got a photograph Jesus. of Jesus. You see, I saw a photo of Jesus on the jeepney. O daghan gayud sa mga jeep nga manaay Jesus nga gipamputang. There's a photo of Pamilit. Jesus. That's not Jesus. Pero dili ka na mao ang Jesus. No, Jesus is not there. Jesus So, wala gayud diha. Bisan sa mga kwintas, mga unsa nga signs. so how do you know if you have Jesus? Unsaon man nato pagkahibaw nga ana si Jesus? You know because he has taken away your sins. Makahibaw kita kung wala na gayud siya magpadayon sa mga sala.
He's taken away. He's taken. He's thrown his scapula behind. It's a scapula. The Lord will bless you by being here. Yes, nagagiya gayud kini mo Ginoo aron ikaw makahibaw gayud sa matuod. So I know that I have Jesus because I don't want to sin anymore. Makahibaw lang gayud kita nga anaa nato si Ginoong Kristo kung dili na kita magpadayon sa mga sala nga atong nakita. It's like some people, they will stop themselves, but they want it, but they are fighting. Ang uban gusto gayud nga makuha nila si Ginoong Kristo apan dili di nila mapugnan nga sila magpadayon gihapon. But Jesus says He came to set us free. That means we no longer want that. It's not a fight. Yes, apan si Ginoong Kristo naghatag gayud og kagawasan nato og dili gayud kita kinahanglan nga makig. When you see a party, Kung makakita kita sa mga party, some people say, yes, I want to go to that party. ang uban magaingon nga moadto gayud ako sa I want to kasaulugan. drink. Makigtagay. And then they look at you, a Christian, they say, but you are very sad. Og makita usab nila nga ikaw sa Christian og sila makita nga Very sad. Magul gayud nga makita ang mga Christian usab diha kanimo nga You're very nakikitagay. sad because you don't go to parties. O magul ka nga dili ka makaadto kay naay party mga tagay-tagay dito. But they do not understand. I do not want to go to parties because my heart is changed. Ang uban dili gayud makasabot kung ikaw dili modong di adtong partiha kay imuhang kasing-kasing nausab nanay kausaban. I'm happy. O ikaw malipayon apan makita nila nga People are saying, I must have my birthday party. ang uban nagaingon nga gusto jud mo silip mo adto sa birthday party. They're saying, why you don't want me to have a birthday party? Ang uban magingon gayud nga nganong dili man gyud ka moadto sa birthday party. But when you are a Christian, Christ changes your heart. You no longer want to have parties. Kung kita usa na gyud ka Kristohanon, nganong magkinahanglan pa man ta sa mga party? Because the Holy Spirit replaces the alcohol. Tungod ang balang espiritu magakuha gayod sa mga tagay-tagay pinaagi sa alcoholic nga mga bisyo. The house of God replaces the party spirit. Ang gingharian sa Ginoo magapuli gayod sa mga kahilayan nga imong gusto nga mga party. You know, when you're going to a party, it is just a church. Nahibaw ba kamo nga kung moadto kamo sa party, usab ka na ka church. It's just a church over there, but it is a church for the devil. Apan kini usa ka church simbahan sa mga demonyo. I say because the music they are playing is talking about sin. Tungod ang mga music nini usa kini ka mga sala, mga worldly nga mga kanta. You listen to the music, you will hear it's always talking about sins that people are doing. Madungog nimo dito ang mga kanta nga mga sala usab gana, mga buhat sa mga kalibutan. Most of the time it's talking about fornication and adultery. Mga fornication, mga kahilayan nga atong madungog diha, mga bisyo kalibutanon nga mga tuno. It's talking about a woman, her body, or it's talking about having fun, or even killing people. Yes, adunay mga kalipay, mga pagpatay nga madungog nato diha sa mga uban nga mga music. So when you are a Christian and you listen to that, you say, I don't want that. Kung usa ka na ka Kristohanon, kung makadungog ka niya na dili na jud ka ganahan. I remember one person, they said, I listen to Elvis Presley because it is a love song.
Aduna ako'y nadungog nga sa katawo nga maminaw siya ni Elvis Presley kay love song ra ko no. But what does Elvis Presley sing? And also, what does he sing? He sings, I am nothing but a hound dog. I am a dog. Nagasulti siya, usa-usab siya ka iro. What is a dog? Is somebody who goes after lots of women. Yes, unsa ang dog nga daghan siya og mga babay. Is that a love song? That is a wrong love. Usa-usab ka na kasayop nga paghigugma kay aduna man siya nagkalain-lain nga babay. Because Elvis Presley does not have Jesus. Tungod kay si Elvis Presley wala gayud siya magadawat ni Jesus ni Ginoong Jesucristo. Even Madonna, some people know Madonna. Bisan gani si Madonna. She even calls herself Madonna. What is Madonna? That is Mary, isn't it? Si Madonna usab nga That's Mary. parihas usab That's ni Maria. Maria. Yeah, Madonna. And she sings a song. She sings all types of songs. But the point is that those songs have got nothing to do with freedom from sin. Nausab siya yung mga kanta nga wala gayoy freedom padayon gay sa pagpakasala. So when you have a party, then you will be listening to that music. Kung adunay mga party madungog usab ka nimo sa ilang mga music nila. So when we are a Christian, Christ changes our hearts. We no longer want to get drunk. Kung usa na kita ka Kristohanon, magalikay kita sa mga bisyo, mga pag-inom-inom nga walay hinungdan. So we have just read Acts chapter 3. We have just read Acts chapter 3. O karon atong gibasa ang sa buhat Now, chapter 3. So in verse 26, Sa versikulo 26. 26, it says that God raised up Jesus. ang Ginoo panalangin gayud nato. That he Pinagi ni Jesus Christ. raised up Jesus. Ang Ginoo nagabanhaw ni Ginoong Hesukristo. So that is how God frees us from sin. Mao gayud kana ang Ginoo hatag ato kagawasan sa mga sala. Because Jesus raised up from the dead. Tungod kay si Ginoong Hesukristo lamang ang nabanhaw gikan sa mga minatay. So if you want to be free from sin, you have to believe Jesus raised up. Kung gusto ka mo makadawat sa kagawasan, magato kita nga si Ginoong Hesukristo lamang ang nabanhaw gikan sa minatay. Praise the Lord. Praise the Lord. So we'll have a testimony maybe now, and then we'll continue. Yes. So please, Sister Marich, would you like to continue with our translation? You want to share a testimony? Yes, kaniadto sa dalaga pa ko na kumbaga naandan ako nga mag-inom-inom, tagay sa mga pagkahuman og trabaho, tagay nya sa dihang dalaga pa ko naapa ko sa Manila, ako lang jud gipangayo sa Ginoo nga ugma minyo ko og na ako'y mga makakuan kog mga pamilya, makakuan kog pamilya, gusto na ako nga kanabang mausab ko makuan og ang matagan pud kog Paris nga dili pud mo inom, so gidungog jud sa Ginoo, so pasalamat jud ko sa Ginoo nga iya jud gidungog nga ako mga pagampo. Karon bisag na anak ko'y sa una bisag na anak ko'y mga anak, nagpadayon lang gihapon ko tagay-tagay kauban ng mga kumari, kumpari, wala gihapon ko mahilo na, pero sa diha na nga nabautismuhan ako dito na jud nga nagsugod-sugod nga
nga nawala na ang akong kuan. So kita dili man jud nato makaya nga usbon nato ang atong kaugalingon, kundili ato lang jud isalig kay Ginoong Hesukristo nga siya lamang gayud maoy makapakuha sa atong mga sala. Kay bisan unsaon nato gusto jud nako, example, gusto jud nako nga makuha nako akong mga mawala na nako akong mga sala, pero madisig man gihapon pasadautan, pero ang angay jud nga ang importante jud nga ato jud isalig sa Ginoo kay siya lamang gayud ang makapakuha sa atong mga sala. Og karon salamat ko sa Ginoo nga naga-continue, kumbaga nawala na jud ang akong mga bisyo nga dili maayo kay masunod pud sa akong mga anak. So karon dili na ingon nga pag videoke, pagguan, pagkanta-kantang mga worldly, ang nahimo na karon pagdaig og paghimaya sa Ginoo. Amen. Yes. So Jesus has set you free. Yes, si Hesukristo nagawagtang sa akong mga sala og duna na pud ko'y kagawasan. Because you believed that God raised him from the dead. Kay ako nagatuo nga si Ginoong Hesukristo pinaagi sa pagbunyag, ikaw nagatuo ka nga si Ginoong Hesukristo nabanhaw usab. Yes, so that's why water baptism is going to set you free. Yes. O pinaagi sa pagbautismo, maupod ka na makahatag og kagawasan sa ato The message of Acts, ang mensahe dinhi sa buhat, the central message, the main message ang sentro nga message is the resurrection of Jesus. is kumbaga banhaw, pagkatao, pag-usab. You can see, if you look at every single sermon, Ug ato makita nga kada matag usa ka seremonyas, every single message, every single preaching og mentions the resurrection of ang Jesus. kada matag mensahe dinhi naghisgot gayud nga usa ka resurrection, kumbaga ato na gayong kumbaga na tao na usab kita. Bag-o na usab This kita. is the message of Acts chapter 3. Mao kini ang mensahe sa Buhat kapitulo 3. It begins with a man who cannot walk on the ground. Ug nagasugod kini sa tawo nga dili makalakaw sa palibot. And we can see what happened. Peter said, Ug ato makita nga si Pedro nagaingon, in the name of Jesus, rise up and walk. sa ngalan ni Jesus, bangon. So, the power of Jesus was what made this man rise up. So ang gahom pinaagi lamang sa gahom ni Ginoong Hesukristo, ang tao nakalakaw gayud. And the power of Jesus is released through the resurrection of Jesus. O ang pinaagi sa gahom ni Ginoong Hesukristo, ang tao na usab gayud. This man was 40 years old and he couldn't walk. Ang kining na tao usa kini ka 40 anyos og dili siya makalakaw. Since he was born, he could not Sukad walk pa for sa iyang 40 years. pagkabata hangtod sa 40 anyos. For the first time, he can walk after 40 years. So sa first time pa lang nga nahitabo nga sa diha nakalakaw gayud siya. And when he rose up because he believed what Peter said. Peter said, rise up and walk. He's saying, huh? Okay. Og sa And he diha walked. siyang nabanhaw, siya nakalakaw gayud kay si Pedro nagaingon, lakaw. And now this man loves Peter. O kining tawhana nahigugma gayud kay Pedro. So when Peter's walking, the man is holding Peter like this, and Peter's walking like So this. sa diha si Pedro naglakaw, ang tao naglugunit gayud kay Pedro og siya nagagunit kanunay kay Pedro. So everybody knows this man. For 40 years, he was always on the floor So asking daghang for mga money. tao pod nga nakahibalo nga kining tawhanan sukad pa sa bata pa siya hangtod sa pagka 40
anyos, siya dili gayud makalakaw. Now the power of God has come. Karon ang gahom sa Ginoo, ang gahom sa Dios na anaa gayud. The power hit him and he's now walking. Ang gahom sa Ginoo anaa gayud kaniya o karon nakalakaw na gayud siya. And when everybody sees, they run together to see what is happening. Og ang mga tawo nga nakakita, gusto gayud nila nga makakita sa tawo nga moadto gayud nga among tan-awon kining tawhana nga nakalakaw. Let's read verse 11. That will show what they did. Og sa iyang gihawiran si Pedro og si Juan ang tibuok nga lungsod sa dakong kahibulong mingdugok kanila sa agianan nga ginganlan kang Solomon. So everybody is now crowding. So karon ang mga tao sunod gayod. And then Peter begins to talk. Og si Pedro nagasugod og pagpanulti sa ilaha. Now read verse 12. Og sa nakita ni Pedro kini, mitubag siya sa katauhan. Mga taga-Israel, nganong nang hibulong kamo ni ining tao, kun nganong gitutukan ninyo kami, ingon nga daw tungod sa among gahom, kun pagka-Diyos nun gipalakaw namo siya. He is saying, it is not our power, Siya nagaingon nga dili kini amo ang gahom. but it is only one thing. It is the resurrection power of Jesus O that is kini here. usa lamang gayud pagpamatuod nga pinaagi sa pag resurrection ni Ginoong Kristo pagkabanhaw. That's good news because it means the power is here today. Yes, mao kana ang maayong balita nga ang gahom sa Ginoo anaa gayud karon. And he explains the source of the power. Ug mao kana ang ay iyang gi-explain kanila nga mao kana ang hinungdan sa gahom. It says that God has glorified his son Jesus, means he has taken him up to heaven. Yes. Nga sila nagaingon nga ang Dios gibanhaw si Ginoong Hesukristo ngadto sa langit. And he said, this is the one who you crucified. Og sila nagaingon nga kini mao ang nagpalansang kanimo. You read that in verse 15. Okay. O gipatay ninyo ang magbubuhat sa kinabuhi. Ang gibanhaw sa Dios sa mga minatay nga niini mga saksi kami. So we can see this is the main message, is the resurrection of Jesus. So ato gayo makita nga mao gayud kini ang main nga pagpamatuod. Who did they kill? Kinsa ba gayud ang nagapatay? They killed the Prince of Life. Gipatay sila sa prinsipe, gipatay ang prinsipe sa kinabuhi. This is the source of life. Mao Is kini ang Jesus. pinaka sinugdanan sa atong sa kinabuhi. If you want life, you come to Jesus. Kung gusto kita og kinabuhi, muduol gayud kita kay Ginoo. Jesus has eternal life and he also has healing power for Si Ginoong Hesukristo adunay kinabuhi, pinaagi kaniya adunay kinabuhi og naanaa usab ang gahom kaniya. anybody who is dying. You bring them to Jesus. Kinsa ba ang tao nga matay? There was a case in Kenya. Naayo sa kakaso sa Kenya, The man was dying. ang tao na matay. He was in intensive care unit, ICU, Dunay intensive in the hospital. adunay kuan sa hospital panghitabo. This is where people who are dying, they put them there. Adunay usa ka tao nga namatay sa hospital. ICU. ICU. ICU is where they put oxygen. Og They put all naga-oxygen. sorts of things. They are Adunay trying to mga keep inject. up because a person is critical. Kay ang tao wala na gayo kumaga complicated na jud. Maybe the person is nearly dead, but they're trying to
to keep him alive. Okay, ang tao nga kamatyonon na pero gusto jud nga ma-save gihapon. This is the most serious place in the Mao hospital. jud niya ang pinakaseryoso nga nahitabo sa hospital. When someone is in fatal condition, they go to ICU. Kung ang tao nga masakito na jud, sumuduol gayud dito sa mga hospital. So they called my friend, So ilang gitawag ang akong higala. and I gave my friend this leaflet, How to See a Miracle. So akong gihatag ang kaninga leaflets nga kung unsaon how to see unsaon pagkita ang mga milagro. And then he went inside and asked if he can pray. Og iyang nisulod sila tapos nangutana sila kung unsaon ba pag-ampo. They say you can't go inside because this place is clean, because it's a critical unit. Okay. Og sila nagaingon nga dili ka makaadto sa sulod kay kini naana siya sa complicated nga kinabuhi. But he said, let me go in. I will just take this paper and I'll pin it on his Pero ako clothes. naghangyo gayod nga gusto ko mo sulod kay ako kining ipakuan sa iyaha, ipatunol sa iyaha, ibasa sa iyaha. On this paper, I wrote all of the Bible verses Og kini about nga healing. og kini nga papel ako kining gisulat ang tanan nga mga verses nga anaa sa Biblia About healing. about sa pagpangayo. So he pinned it on the gown. Og iyang gi dikit sa iyahang pantalon. And then 3 days later, his heart returned to normal. Og sa tulo ka adlaw nahitabo gayud nga ang iyahang kasing-kasing na normal And gayud. his breathing was normal. Og ang iyahang pagginhawa na normal gayud. And they took him out of the intensive care unit. Og gikuha gayud siya sa unit nga para sa mga critical nga mga So balation. what is that? It is the power of So unsa God. magayud ka na? So mao gayud kining ang gahom sa Ginoo. I was not there. So wala gayud siya didto nga panahon. My friend was not there. Ang iyahang higala wala po diha. But the faith was there to believe. Yes. Pero ang iyaha gayong pagtuo, pinaagi sa iyang pagtuo, mao gayud ang nakapaayo, pinaagi ni Ginoo. Why did that person come out of intensive? Nganong ang tao nga dunay sakit nakagawas man? Because Jesus is the Prince of Life. Kay si Hesukristo mao lamang gayud ang hari sa kinabuhi. And that person, when they are dead, they come to life O through kana nga Jesus. mga tawhana nga kamatyonon na nabira gayud siya didto kay Ginoong Hesukristo. That's why it says, God sent Jesus to bless you. Og mao kana nga si Ginoong Hesukristo naga-bless gayud kanato, He nagagiya sent kanato. Jesus to bless you with life. Gipadala sa Ginoong Hesukristo sa Dios nga aron makita magiyahan. So if anyone is dead, anyone is dying, we pray for them. So kung ang tao adunay mga kamatyonon na, so ato silang ampuan. Sister Fair, Pastora Fair would not be here if God had not healed her. Yes, si Sister Free usab nga wala siya unta karon dirhi kung wala siya naayo. Because, my dear, what happened? Would you like to tell us what happened to you? Give a short, very, very short, please, testimony. You're not yet done. So, Okay. Sure. Nung maybe mga 22 years old ako noon. Or between 18 to 22 years old. Nagkaroon ako ng mas grabing sakit. Sobrang yung nakakahawang sakit. Kasi dun sa part namin, actually 5 kami na may sakit, the same na sakit. So 5 kami, 2 dito katabing bahay namin, mag-ama, 2 yung doon, magtita naman.
So ako yung dito sa may gilid, sa may gitna. In just a few months, and ito namatay, yung dalawa namatay. Yung doon namatay. So sabi kong ganun, Lord, mukhang ako nasusunod. Pero sabi ko, Lord, yung time na yun, wala kaming pera, hindi rin ako makapagpagamot. Sabi ko, Lord, if this life is you still want to use this life of mine, then let me rise from the dead, because I am nearing death bed. So let me rise from the dead and tell me what to do the next thing. And then sabi ni Lord sa akin, inom ka lang ng tubig kasi wala akong gamot. Tubig lang, tubig. Go out to the park and be part of the dance ministry. Ayun ang ginawa ko. So, inom lang ako tubig. Nagulat ako, in 1 month, nag-regain yung strength ko. Hindi na ako, wala na yung mga sintomas. And then, nung nawala yung mga sintomas, payat pa din ako. Pero, ayun, nag-attend ako ng dance ministry. And when I started with the dance ministry, the Lord has fully restored my health. So, naka-fully recover ako. Until now, hindi ako nagkakasakit ng same symptoms, same problem for more than 20 years. Praise the Lord, Sister Marichu. Thank you. So, Jesus is alive today. Si Jesus gayud buhi gayud karon. And that's why the miracles are happening today. O kana ang milagro na hitabo gayud gihapon karon. So do you need a miracle? So gusto ba kita nga og milagro? You need a miracle. Jesus will do the miracle today. Si Jesus magabuhat gayud og milagro karon. Jesus will answer prayer today. Si Jesus tubag gayud sa atong mga pagampo karon. All of our problems Sa tanan natong mga problema usab is we need life. Kinga kinahanglan gyud nato og kinabuhi. Your prayer is, God, give me life. Ang atong mga pagampo nga amahan, Diyos, amahan, hatagi akong kinabuhi. Maybe your prayer is, I need a job, Lord. Og uban siguro ni ana nagkinahanglan kita og mga trabaho. Why? Nganuman? Because you need life. Kay gusto man pud kita og kinabuhi. Every prayer that we have is for life. Og ang matag usa nato nga pagampo nagkinahanglan gayud usab og kinabuhi. You pray, God, fix my relationships. Og ang uban ang atong mga pagampo nga amaan, Ginoo, ayuha ang among relasyon. Fix my family. Ayuha ang among pamilya. Why? Because Nganuman? that is life. Kay Give me mao na life. usab ang kinabuhi. Our problems is because we do not have life. Ang atong problema kay tungod wala kitay kinabuhi. So if you want life, So kung gusto kita og kinabuhi, then you come to the Prince of Life. og maod jud ka na ang pamaagi nga moduol gay kita kay Ginoong Hesukristo nga mao ang hari. Read again. Hari sa Verse kinabuhi. 15. O gipatay ninyo ang magbubuhat sa kinabuhi, ang gibanhaw sa Dios sa mga minatay, nga niini mga saksi kami. Does it say Prince of Life in that verse, in that Bible? Prince of Life? Yes. And killed who? Yes, ang gibanhaw sa Dios. Sa Diyos. No, this one. Gipatay Ugipatay ninyo ninyo ang... magbubuhat sa kinabuhi. Yeah, read that again. Magbubuhat. Magbubuhat sa kinabuhi. That is a Prince of Life. Again? Yes. Magbubuhat sa kinabuhi. Okay. So, they killed life. So ilang gipatay ang kinabuhi. But life cannot be killed.
Pero ang kinabuhi dili gayud makapatay. That's why the life came back again. Sumauna to ang life. kinabuhi nibalik. When you killed the Prince of Life, then the life comes to us. Kung imong patio kung imong patio na ang magbubuhat sa kinabuhi, so ang magbubuhat sa kinabuhi mo duol gayud dinhi kanato. So the Prince of Life does not have to be killed, So ang magbubuhat sa atong kinabuhi dili gayud mamatay. but he decided that he would be killed. So pero nag-decide siya sa iyang kaugalingon nga nga siya mamatay. He decided to give his life to you. Siya nag-decide gayud nga sa iyang kinabuhi alang kanato, alang sa katawhan. Because God loves you. Kay tungod ang Ginoo nagahigugmad gayud kanato. But you must remember, his life only comes if you believe. Pero ang ato gay pagahinomduman nga ang iyang kinabuhi nga at mao gay makahatag kanato. God loves the world, but the world is going to hell. Ang Ginoo nahigugma sa kalibutan apan ang kalibutan mahidong gayud sa impyerno. They can only come out of hell if they come to the Prince of Life. So dili sila maadong sa impyerno kung sila magaduol gayud sa magbubuhat sa kinabuhi. I said that people are sinners. Mugmao ka na akong giingon nga ang tao makasasala gayod. The sin is a proof that they are going to hell. So pinaagi sa atong pagpakasala mao gayoy makahinungdan nga kita madung sa impyerno. So that priest I was saying is drinking alcohol and cigarette. He's going to hell. Ug mao ka na ang akong giingon nga ang kanang pari nga nagpadayon sa pagpakasala sa bisyo sa pagpanigarilyo sa pag-inom ug mao ka nang hinungdan nga siya maimpyerno gayod. You are not saved from hell just because you are a priest. So dili ka na maoy maka-save sa impyerno kay tungod kay ikaw pare. Or if you are a pope. Or ikaw ba Santo Papad? Being the pope does not save you. Sa pagka Santo Papa dili ka na maoy makaluwas kanimo. Only coming to Jesus saves you. Mao lang gayud ka na ang pamaagi nga muduol gayud kita kang Ginoong Hesukristo. Because I said that those priests still want sin. Kay sa akong gisulti nga ang kana nga mga pari gusto gayud gihapon nga magpakasala. They have not been cleansed from their sin. Wala sila nagakuha, wala ang sa ilaha ang pagsalikway sa mga sala. So their destination is hell. So ang ila gayong destinasyon mao gayud ang impyerno. Because the Bible says the wages of sin is death. Kay ang matuod nga anaa sa Biblia nga ang bayad sa sala mao gayud ang kamatayon. So a person who is living in sin is proof that they are going to hell. So ang tao gayon nga magpabiling gihapon sa pagpakasala maoy pagpamatuod nga madunggay siya sa nga ang iya ang pagpakasala mao gayud ang kamatayon. So when you come to Jesus, truly He will take away your sins. So sa diha nga kita moduol gayud kang Ginoong Hesukristo mao gay kana pagpamatuod nga iyang pagawagtangon ang atong mga sala. That's why God only chose to bless Jerusalem. Ug mao kana ang hinungdan nga ang Ginoo nagabless gayud sa Jerusalem. All of the other cities in the world were going to hell. Ug ang mga ubang mga nasod nga anaa dinhi sa kalibutan madung gayud sa impyerno. Was the Philippines
in existence when Jesus was born? Was the Philippines here? Dinhi ba sa Pilipinas na tao si Jesus? It wasn't called the Philippines, O dili ka na maong Philippines. but it was still here. Pero ana gihapon gayud siya karon. Was this land here when Jesus was born? Diri ba si Ginoong Hesukristo na ban-a na tao? Yes. Tagbilaran, maybe there was no Tagbilaran there. Yes. Maybe there was a small Baha'i Kubo here. Siguro ana gayud si Ginoong Hesukristo sa dinhe or naaba sa Bayay Kubo. When Christ was born, there was a population here in the Philippines. So sa diha nga tatawo si Ginoong Hesukristo, ana gayud siya dinhi ka usab kanato. When Jesus Christ was born, there was China. China was still there. Yes. So sa diha nga si Jesus Christ na tao, so ana apod usab siya dito sa nagkalain-laing mga nasod sa But China. everybody is going to hell except Jerusalem. So ang tanan gayon madong sa impyerno except lamang sa Jerusalem. Think about that. Ato gayud ng paghahuna-hunaon. Do you know the story of Noah? Noah's So na Ark. kahibaw ba kita sa unsa ang history ni Noah? Only 8 people were inside Noah's Ark. Og sa walo lamang gayud katawo ang na-save nga anaa gayud sa sulod. Just 8 people, just 8. Walo katawo. So everybody in the whole world is drowned. So ang tanan nga mga tao nga anaa sa kalibutan na nalunod gayud. God chose only one man, Noah. So ang Ginoo nagahatag gayud og usa lamang gayud ka tawo. And he does the same today. Nagapili He did the same in Jerusalem. He chose only one city. og siya nagapili lamang gayud og usa ka city mao ang Jerusalem. The rest were lost. Ang uban mawagtan gayud og paglaom. China was lost. Ang China mawagtang usab. India was lost. Ang India mawagtang usab. Africa was lost. Ang Afrika, America was lost. ang Amerika usab. The whole world Ang is, tibuok usab nga the kalibutan. people are breathing, they are alive. So ang uban ginhawa. Their heart is beating, but they will die and they will go apan to sila hell. gihapon mamatay. They will go to hell. Madung usab sa impyerno. But God blessed one nation, Pero ang Ginoo nagabless usab og usa ka nasod. and the truth came out from that nation. That's why we have a Bible today. So ang kana nga nasod mao gayud makakuha padung sa ato agong mao kini nga ang matuod ang Biblia. No American wrote this Bible. So walay Amerikano nga nagasulat ni ining Bible. No Filipino wrote this Bible. Walay Pilipino isab nga nagasulat ni ining Bible. No British person Walay wrote this British Bible. usab nga nagasulat ni This ining. Bible is only written by Jews, by Israel. Og kini ang nga Bible nagasulat pinaagi lamang sa mga taga-Israel. Think about this. Og ato gayud kanang hunahunaon. It is not the Vatican in Rome Dili which usab wrote ka na this. pinaagi sa mga Vatican o Roman Catholic nga anaa sa gawas. No, they are not Jews. Dili sila mao ang taga-Israel. They do not qualify. Wala sila'y katungdanan. They call themselves priests, Sila nagtawag sa ilang kaugalingon nga sila pari. but they copied that from the true priest Pero of the ilang Jews. gikopya ang matuod nga anaa dinhi. They're trying to be Jews. Gitry nila ang ilang kaugalingon nga mahimong Israelinon. They even changed the holy city So from ilang Jerusalem to Rome. So gusto nila nga ma-change nga Holy City ang Roma gusto nilang ma-change ang Jerusalem to Roma nga mao gayud kuno ang Roma ang Holy City. Did they do that? Ila ba ka nang gibuhat? Yes.
They changed it. Yes, ilagay ka ng gibuhat nga kuno ang Roma mao ang huli. Okay, did God send Jesus to Rome? Okay. Did God send Jesus to Rome? So si Jesus ba kuan nga maadto sa Roma? First. Ang una gayod, No, God sent Jesus to Jerusalem. si Ginoong Hesukristo nagpasa ngadto sa Jerusalem. Did God choose Romans to write this Bible? Ang Ginoo ba nagpili sa mga taga-Roma nga maoy magasulat ni ining Bible? No. Di wala God kayo. chose Jews to write this Bible. Ang Ginoo nagapili gayud sa mga taga-Jerusalem nga maoy magasulat gayud ni ining matuod nga Biblia. And I have a secret to tell you. Ug aduna ako'y sikreto sa nga igasulti sa inyo ha karon. Jesus is not a Roman. Si Jesus gayud dili gayud siya mao ang Romano. Jesus is a Jew, Si Jesus mao ang taga-isang Israel. isn't it? Hudyo. So Jesus is a Jew. Paul is a Jew. Peter is a Si Jew. Pedro mao ang Hudyo. James is a Jew. Everybody is a Jew. Ang tanan gayud mao ang taga-Hudyo. And this is why God said He sent Jesus first. Ug mao kini ang Dios nagaingon nga iyang gipadala si Ginoong Hesukristo. So the message of salvation So ang matuod nga mensahe sa atong kaluwasan came out from the Jews, and we have it today. o nagaspread nagagawa sa kuan ug mao kini nga anaa ta usab karon. We are preaching today the King of the Jews. Ug ato kining isang yaw usab karon nga ang hari sa mga Hudyo. What did they say on the cross Ug unsa when man ang iyang Jesus was gisulti there? sa cross. They're saying, dupa si Here is Jesus, King of the Jews. og sila nagaingon nga ang kaning cross nga nagadupa diri mao kini si Jesus nga ang hari sa mga Hudyo. This message which they preach was not to outsiders, it was to Jews. Og kini nga message na wala kini sa uban anaa lamang gayud kini sa mga taga-Hudyo. They first preached to Jews, and then Og later ilang sangyaw ngadto sa mga taga-Hudyo. later the message came to us. Og kini na sangyaw usab kini kanato karon og mao kini nga naabot gayud sa atoa ang pulong sa Ginoo. And then Nga matuod. God adopted us. Og ang Ginoo naga-adapt gayud kanato. Do you know what is adoption? Nakaibawa mo sa adoption? It's when there is a child is not a biological child. Ug sa diha nga sa bata dili ka na maoy biological nga pagkatao lamang. The child did not really come from the mother or the father. Ang kana nga bata dili wala kana nga nahitabo nga pinaagi sa amahan ug sa inahan. They take the child from somewhere else and they bring the child. Og ila ka nang gikuha nga mahibutang sa tiyan sa inahan. This is Babae. adoption. Mao kini ang adoption nga gitawag. But that child is treated like it is their own child. Pero kana nga bata gitrato nga isip bata nga pare sa tuwa sa mga anak. This is what God did for us. We are not Jews. Mao kini ang gibuhat sa Ginoo alang kanato. We are not Jews. Dili ipod kusab kita Hudyo. We are not His blood. Dili isab kita nga iyahang kuan parehas niya. But He adopts us. He takes us and He brings us Pero to iyang be. gikuha tapos iyang gibutang sa tiyan sa babae. Isn't that great? Yes. We are now His children. Og kana usab do na pud usab kitay bata. So now, they killed the Prince of Life. So ilang gipatay ang magbubuhat sa hari. But this man can walk. Pero kining tao nakalakaw gayod.
That is explained in verse 16. How does he walk? Ug tungod sa pagtuo sa iyang ngalan, ang iyang ngalan mao ang nagpabaskog ni ining tawo nga nakakita og ilhan ninyo sa pagkamatuod ang pagtuo nga pinaagi kaniya naghatag ni ining tawo sa hingpit nga kaayuhan sa atubangan ninyong tanan. Yes. So, by the name of Jesus, So, sa pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesukristo, just the name of Jesus, the man rose up. o sa pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesukristo ang kanang tawhanan nakabarog gayon And he said, nakalakaw. faith in his name. O sa iyang giingon nga pinaagi lamang sa iyang pagtuo. sa So we ngalan. can do the same today. O mao kana mabuhat gihapon usab kana nato. When we preach in the name of Jesus, Sa dihang nga kita magasangyaw magatudlo nga sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. now we know there are a few of us here today, So karon atong mahibawan nga kita gamay ra jud karon. and that is because we are starting. So ug mao kana ang hinungdan nga kita nagasugod pa lamang usab. Every Friday we are going to do invitation. We haven't started yet. So every Friday kada Biyernes aduna kita mga imbitasyon or pag-evangelize. As soon as we invite people, there will be more people here. So kung kita maga-invite pud usab ang mga tao, so kita magadaghan usab gayud. So we have been very busy. That is why we didn't have a chance to invite people. So tungod kay ang uban kung tungod kay kita busy, so adu usahay aduna dili kita maka-invite sa mga tao. But we will invite because Pero ato there is gayon, power in the name of Jesus. pero ato gayon silang pag-imbitahon kay tungod kay aduna gay gahom ni Ginoong Hesukristo. We can't keep quiet. So dili gay mahimo nga kita magapakahilom lang. Imagine if Peter saw the beggar and he just kept quiet. So ato gay una-unaon nga si Pedro nagahilom lamang nga nakakita sa usa ka tawo. Peter opened his mouth. He said, in the name of Jesus. So diha nga nakita ni Pedro, so iya gayong gi-open ang iyang baba og iya nagasulti nga sa ngalan ni Jesus. And we also will open our mouths Og ato to gayong the people outside. buhaton nga ato gayong i-open ang atong mga baba nga sa pag-evangelize sa mga katawhan. Because there is no other way Kay for life. tungod walay laing pamaagi sa atong kinabuhi. There is no other way to get life. Wala gayoy laing pamaagi nga aron baton kita og kinabuhi. You won't get life in a karaoke. So dili gayud kita makabaton og kinabuhi pinaagi sa pagkanta-kanta, pag-videoke sa gawas. When I'm going home, I sometimes hear So sa singing. dihang mo padung na kumuli, so say makadungog ko nga nagkanta-kanta. They are looking for life. So sila nagalantaw usab og kinabuhi. They're looking for life in a birthday party. Sa nagdatanaw sila sa kinabuhi, sa pinaagi sa pag-birthday. The children are looking for life So ang on the television. So ang mga bata nagatanaw sa og kinabuhi pinaagi sa pagtanaw TV. And they are looking for the cartoons. Og sila nagalantaw usab sa mga cartoon. And so they're looking also at the superheroes. Og nagalantaw usab sa mga superhero. They are thinking Superman has got life. Og sila nagahuna-huna usab nga ang Superman makahatag og kinabuhi kuno. But he does not have life. Pero wala kanay kinabuhi. So why are you careless and allowing your children to So watch nganong this? ato man gayong tugutan ang atong mga anak sa paglantaw ni anak. Let them hear the message of Jesus So ato Christ. gayong pagabuhaton nga ang atong mga anak makadungog sa pulong sa Ginoo. Because only Jesus Christ has life. Kay tungod pinaagi lamang gayon ni Ginoong Hesukristo maoy makahatag kanato og kinabuhi. If children do not receive Jesus, they will also go to hell. So kung ang atong
mga bata dili maka-receive, makadawat ni pinaagi ni Ginoong Hesukristo, sila gayud madunggay sila sa impyerno. By the time that they reach the age of 4 or 5, they can understand. So pinaagi lamang sa 5 or 8, so ilagay usab masabtan. You know the story of Noah. So ato ba na hibaw ba kamo nga unsay story ni Noah? The whole world drowned. So ang tibuok gayud nga katawhan nga nasod na nalunod. Let me ask you a question. So aduna ako'y mga pangutana kaninyo. Do you think there were babies who were also drowned? So naguna-una ba mo nga aduna upoy usa ka bata nga malunod? You think they were young children? Yes. Yes, they were also drowned. Yes. So children can also go to hell. So ang usa pod naapoy usa nga kabata nga malunod og naaduna poy bata nga madung sa impyerno. At the time Jesus was resurrected in Jerusalem, Ug kanang taknaa nga si Ginoong Hesukristo na banhaw gayud na. were there children in the Philippines? Og sa diha pod usab dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. Yes, there were children in the Philippines, and they died without Christ. Og aduna poy usab na nga matay nga mga bata dinhi sa Pilipinas nga wala kanila si Ginoong Hesukristo. And they went to hell. Og sila madung gayud sa impyerno. So today, how can we say God will not send? So karon Our sa mga children to masulti nga si Ginoo ang Ginoo wala magpasa dinhi sa tua. If you give your child your phone and they watch those cartoons, they will go to hell. Og kana og gintahay atong ihatag atagan ang atong mga anak og pagpatanaw sa mga cartoons, sa mga superhero, mao kanay hinungdan nga maka-impyerno kanila. Because that superhero has replaced Jesus. Kay kana nga mga superhero maoy kumbaga nagabutang nga sila kuno nga sila Jesus. So we need to educate our children about So ato Jesus. gayong pagamatngunan nga pagadisiplinahon ang atong mga anak. Don't educate children about Batman So dili or kay nato Superman. pagatudloan ang atong mga anak nga pinaagi sa mga superheroes, Batman. In the book of Acts, we see that God chose one nation So dinhi sa buhat 3 pili gayud ang Ginoo og usa ka nasod. and their main message was the resurrection. Og adunay main gayud nga mensahe nga adunay resurrection. Read verse 33. 33. Acts 4 verse 33. Og sa dako nga kagahom nga nagapamatuod ang mga apostoles sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus. Og dako ang grasya nga diha kanilang tanan. So great power was on them. So ang dakong gahom gayud anaa gayud diha. For what? Sa unsang paagi, sa unsa? To be a witness of the resurrection. Read it again. Sige. And with great power. Og sa dako nga kagahom nagapamatuod ang mga apostoles sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus. Og dako ang grasya nga diha kanilang tanan. So you can see their main message was the resurrection of the So Lord. mao ka na nga ato makita nga pinaagi sa pagkabanhaw mao ang punuan sa mensahe. With great power, Sa- the apostles were witnesses. So sa pinaagi sa dakong gahom nga ang mga apostoles What kind of power? So sa mga paagi nga gahom. We just saw an example, a man rising up. So ato He kay can walk. makita nga ang example nga ang tao nakalakaw gayud. So we're going to rise up to our feet
and pray. Atong tindog ang atong mga mutindog kita. For God to give us great power. Please could you just rearrange those chairs there so it looks nice? So it's nice. So the house of God is in order. We need to have order. When we pray, then God will bless us as well. Thank you so much. Thank you. So we're going to now pray for the power. Father, we pray for your power to be a witness of your resurrection. Grant signs and wonders. Grant the dead to be raised in our midst. We pray this in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. I would like to close in prayer. Sister Fair, would you like to come and close our meeting in prayer? Pastora, thank you so much. Let's all bow down our heads. Oh, Heavenly Father, we thank you, Lord, for your word. We thank you that Jesus has chosen to die for us. Yes. So that we can receive eternal life. And we thank you for the grace that has been spread from Jerusalem to Samaria and to the ends of the earth. Yes. And we are partakers of that, O Lord. Yes. Thank you for your grace that you have adopted us to be your sons and daughters. Yes. We thank you because salvation has now been available even in our midst, even in this generation, Yes. even in the youth, and even in the children. Yes. Lord, I pray, O God, that you help us as well, because if Paul did not respond to you to be an apostle to the Gentiles, we won't be able to hear the gospel. Yes. Lord, we pray, O Lord, to do the same thing, that we respond to your call. As you said in your word in Matthew, that I have given you power to teach and to preach the gospel into all nations, making disciples of all nations. Lord, help us, because we cannot do it without your power. We cannot do it without the Holy Spirit. And you have promised us your Holy Spirit. And therefore, as we do and as we respond to this calling of going forth to preach the gospel to everyone, both to the children, to the youth, to the adults, to everyone who we can meet. And therefore, we know that we can also do the same thing as Peter did, to raise the lame from the dead, and bring her foot back to life, to be straight, in the name of the Lord Jesus Christ. So in the name of the Lord Jesus Christ, we are taking a step forward and taking our faith forward for others also to hear and receive the blessing of salvation through Jesus Christ alone. In Jesus' name, amen. Amen. Praise the Lord. So we are back here at 10 o'clock next week, Saturday. Come early, come at 9:30, then you can begin to pray. And we have a prayer meeting next Friday, 6 o'clock in the evening. Prayer night. Next week, Sabbath, Saturday, is communion. We are going to share communion next week, as it is the first week of the month. God bless you as you go. Let's sing this verse number 11. Jesus, what a wonderful you are. Jesus,
morning star. Jesus, what a wonder you are. I ask everyone to just speak your prayer to Jesus, to God. Just utter words of prayer. Speak. Open your mouth to pray to the Lord. I will come and bow down at your feet, Lord Jesus. In your presence is fullness of joy, of joy. There is nothing, there is no one who compares with you. I take pleasure in worshiping you, Lord. I will come and bow down at your feet, Lord Jesus. In your presence is fullness of joy, of joy. There is nothing, there is no one who compares to you. I take pleasure in worshiping, pleasure in worshiping. I take pleasure in worshiping you, Lord. Yes, Heavenly Father, we thank you, Lord, that we can claim your promise that you are, when your Holy Spirit, when you are exalted, then your presence is here. Lord, we acknowledge your presence. Lord, I pray, O Lord, that you guide us. Give us wisdom. Give us the ears to hear your word. Lord, give us the heart to open for you, for your knowledge. Give us a deeper understanding of your word, because we want your word to be our guide in our life. This world, we cannot get good in this world, because in the news, all what we can hear and see are all negative, are all bad news. But Lord, in your word are all good news. That's why this is the gospel. The gospel of Jesus Christ is good news to everyone who hears it. So Lord, we take this news, we take the gospel of the Lord Jesus Christ in our heart, and we preach them to others as well, so they can also receive the good news in Jesus' name.